Ano sa siya kasulti? Ikay ako. Oh, ako naman siya na ako kauban, di anak ko. Bali rin ni mga Dili oy Israel ko. Na. Wala kasabot ani. Ingon ka nakautang kong rin. Oh, ni kang Israel ka nakautang. Kung bali. Wala mo nagkasabot eh. Wala na Wala mo nagkasabot eh. Mubayad Asa man ako. yun siya nakautang yun? Di alin mo. Kang Israel. Dili di mo. Anak naman ko wala kay labot ako. Israel. Naningil man ka na ako. Agi man kanako kay ako may papa siya. Ay, ala, oh. Aki din. Pari ala sa Kung sa isugo na ako, mutuman ka, si Israel na imong gituman. Ningon man ko iwali Israel diya di. Ikaw na agianan. Ako may authority. Ako man PWH, lagi siya. Oh, nag-PWH Di ka pwede nga patakag buhat kung sa sulti na Hindi na isa mga buhay. Sulti ko, sulti, sulti. Kagwapa na ko isulti, di pwede. Sulti ko no kaya susundon. Ah, dili na karon. Oh, pangitag na higayon. Karon isulti ko man si mo sulti. Pangitag higayon sa wala ko isulti na. Nay power. Kanan daghang tao. Oh, Sa may sulti ni mo ron. bisag wala ko. Sa may sulti na ko bebe. Ingon ka nga. Karon uli nimo. Ngay sa kag pasaylo sa. Ayaw kong uli. Ayaw sa pag-una sa kag pasaylo ayaw sa ditso. Uli pa Ano sa muli? Oh, uli ka sa inyo. Inali din eh ba? Gabi, wala ka. Ginoo. Ah, dili na Ay mga ayaw sa kag pasaylo kay di pwede. Kaya lahat ng kaguli mo nakasa. Dili lagi. Intuman makasungsugo. Sama na Israel mong gituman. Gingnan makanako pag hinulsol. Tuman diha. Kubatiyan sa Israel. Israel, kubatiyan sa Israel. May unsa. Uli sa inyo hinulsolin sa imong sala. Nya tagay kumplete be. Human mo hinulsol. Sample lang. Taksi ko. Pagtaksi ko. Wala, pasaylo. Ayuan.